Subsob nga pagpaniid o paghatag og seguridad sa lungsod mao gisangon sa kapulisan sa lungsod sa San Fernando subay sa netong pagpamanhig sa gisakyan sa mayor sa lungsod. Lakip nini ang paghatag og seguridad kang Mayor Reluya. Si Chelo Valiana sa report. Gikan lang nagpahigayon og kinalit nga checkpoint ang mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion nga gidestino sa lungsod sa San Fernando. Kabahin sila sa augmentation nga gidestino sa Police Regional Office aron magpabilin ang kahapsay ug kalinaw sa lungsod human sa sunod-sunod nga pagpatay nga naglambigit sa mga opisyal. Gipasabot ni Chief Inspector Laimel Jan Paskin, hepe sa San Fernando Police Station, sakop sila sa giumol nga Special Investigation Task Group kon SITG. Apan ang ilang tahas, nagpunting lang sa paghatag og seguridad o pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa lungsod. We also have our initiated checkpoint. 24 hours po ito, although lipat-lipat yung area. Wana usay detalye si Paskin sa dagan sa investigasyon sa pagpamanhig. Hinuon iyang gitataw nga sila ang naghatag karon og seguridad kang Mayor Reluya samtang nagpaalim pa sa ospital. Kung nahitabo mang iisa ang status sa ewa sa lungsod gikan sa yellow ngadto sa orange, may posibilidad nga dugang mga pulis unya ang idestino sa San Fernando. Siguro po pag mag-intensify or baka may magdagdag pa ng augmentation dito sa sa San Fernando, considering nga po yung nangyari sa yung previous na mga nangyari. Oba ni Marlon Melgaso, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.